Yeah. Praise the Lord. Magpanindog kita alang sa paghangyo sa Diyos sa iyang panalangin alang sa mga pulong nining kahaponon. Amahan nga Diyos, pasalamat kami nga ikaw gayud aniya sa among taliwala. Salamat sa imo Ginoong pakiguban ka namo sa tibok simana. Bisan pa nining taliwala o Diyos sa simana nga mo kami Ginoo gitigom aron nga ligunon sangkapon sa mga butang Ginoo espirituhanon sa among makinabuhi tungod kay nasayad kami Ginoo nga sa panggubatan wala kami arang mahimo gawas kung ikaw magauban ka namo. Mao nga ang imong mga pulong magahuman hikanamo binuksan ang among mga hunahunag kasing-kasing tuguti nga among masabtan Ginoo ang imong mga pulong karon. Og among iuli kanimo tanang pagpasalamat, pasidungog paghimaya sa ngalan lamang ni Kristo Jesus. Amen. Og amen. Hallelujah. Panglingkod kita og nining kahaponon ato maigsuon nga pamalandungan kining buhi nga paghalad, buhi a living sacrifice, buhing halad diha sa Ginoo. Siguro kini nga mga pulong karon paglig-on nato kay di ata maigsuon sa adlaw nga murag maglisod gyud ta pagkumbati sa panahon. Ini bang pista sa atong lungsod. Labi na kay daghang mga kalingawan nga mo guyod gyud sa ato maigsuong pagbati mura ganahan ta kay naa malagi kalingawan og hinaut unta nga masabtan nato nga kita mga katawhan sa Dios. Og niining duha ka adlaw sa tibok simana nga ilang maigsuong himo nga kalingawan kini mo ay pagsaulog sa kapistahan sa lungsod sa Tandag o siyudad sa Tandag. Mao nga ang Biblia klaro kaayong nagtudlo kanato, nagagda kanato nga dili ta magpahiuyon sa kalibutan kung dili mag-usab kita. Ingon sa English, transform but be transformed by the renewing of your mind. So sa Romans chapter 12 verses 1 and 2 ingon dinhi I beseech you. First word maigsuon sa Ginoo human sa iyahang pag-agda kanato mao nga nagpangamuyo siya, beseeching or pleading. Ang laing word maigsuon sa beseech is to plead. Plead kada bang mura maghangyo pakiluoy, murag inana maigsoon, I plead you, maghangyo ko kaninyo. Therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice to God. Inyong mga kinabuhi, itugyan, ihalad diha sa Dios, ingon nga buhi nga halad. Holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Verse 2, and be not conformed. Kining word be not maigsuon, be ye not. Dili ni siya optional. Pero this phrase maigsuon, naghisgot mahitungod o murag sugo, command, ayaw. No? Dili kay naara ninyo. Pero kining pulungan nag-ingod ayaw. Be not. Alright. Be not conformed to this world. Ayaw mo pagpahiuyon. Ayaw mo pakigduyog. Ayaw mo pakiguban. Alright. Sa kalibutan. But instead be transformed by the renewing of your mind. Hinunoa,
usban ninyo ang inyong huna-huna. Ayaw mo pauyon sa kalibutan apan butang ninyo ang inyong kaugalingon sa hustong huna-huna. Kung wa na murag wa masibo na imong huna-huna, i-renew, i-refresh ang imong mind diha sa pagtulunan sa Dios. Ibaw ta nga kining si Manaha maigsuon, ilang gisaulog ingon nga pagsimba sa Dios. O kung kita maigsuon mo pauyon sa atong pagbati, mo pauyon ta maigsuon sa ilang kaikag, kahinam. Alright, siguro panahon tingali i-renew nato, i-refresh nato ang atong understanding, ang atong mind, mahitungod sa ato magsong kaluwasan o sa atong pagtuo. Renewing of your mind so that you will know what is good, perfect, acceptable will of God. Alright. Maayo ba ni? Dili ba ni maayo? Alright. I-transform ang atong hunahuna. I-refresh ang atong hunahuna. Mahitungod maigsuon sa pulong sa Dios. Kanang pulong sacrifice maigsuon means something precious. Kanang sakripisyo, kanang halad. Ingon sa Biblia, ihalad ninyo ang inyong kaugalingon. Kanang pulong halad maigsuon, buti pasabot, mga butang nga bililhon, mga butang nga presyuso, especially, ingon din by killing of a victim on an altar. Labi na gayod sa pagpatay o usa ka biktima o usa ka binuhat maigsuon diha o ipahiluna diha sa altar. So iyang gikuha ni nga word meaning maigsuon sa Old Testament na paagi sa pagsakripisyo, maghalad. Ang paghalad sa daang tugon maigsuon, magpatay sila og karniro, ayha nila ibutang sa halaran. Dili ka makahalad og buhi diha sa halaran. Instead, kinahanglan patyon gyud ang tanang ihalad sa halaran. So, mga hamili, bililhon, precious. So, unlike maigsuon sa halad ni Cain, naghalad siya, pero dili sama gyud ka presyoso sa halad ni Abel. Naghalad siya maigsuon og buhi nga halad, karniro, nating karniro, pinatambok nga karniro, tingali pinasahi nga karniro niya, giset aside niya maigsuon para sa halad. So, iyag yung gigahinto nga karniro, very precious para niya maigsuon ang paghalad sa Ginoo. Tungod kay walay halad nga mahimo maigsuon kung dili nato ibutang og sabton nga kining halad has to do with God and man relationship. So kung doon na kay relasyon sa Dios, kung doon na kay buhing relasyon sa Dios, dili pwede nga walay himuon nimo nga halad. Amen. Kinahanglan yun doon na kay gamon nga halad aron nga mahimong hingpit ang imong relasyon sa Dios. Kanang halad maigsoon. So, ang halad sa laing meaning maigsoon, sacrifice means destruction or surrender of something for the sake of something else. So, imong isurrender or imong gunobon ang usa ka butang. Alright. Imong gubuon ang imong mentalidad, imong gubuon ang imong passion, ang imong kagana for the sake of halad, sacrifice. Imong isurrender ang naanimo for the sake of sacrifice. Alright. Sa lain po nga meaning, something given up or something lost. Butang maigsuon nga kinahanglan imong isurrender, itugyan, or baka mawala ang butang diha kanimo tungod sa halad. So, mao ni ang lalom nga meaning sa halad. Usahay dili ta maigsuon mahibalo nga unsa gyud ang halad.
doon natay pagbati, kagustuhan nga mag-alagad sa Ginoo, pero wala tay gihalad diha sa Ginoo in place sa ato maigsoong relasyon sa Dios. Gusto ta nga mahimong anak sa Dios, gusto ta maigsoon nga ang Dios, ang Ginoo mahimong atong maluluwas, atong hari. Alright. Pero wala ta maigsuoy gihimo nga halad gikan sa atong kaugalingon maigsuon ngadto sa Dios. Por iso karong hapon ako gisulti ninyo ang pipila maigsuon ka makahulugan mahitungod sa halad nga kung kita maghalad maigsuon na kinahanglan nga dunay surrender. Kung kita maghalad kinahanglan nga dunay atong itugyan. Alright, ipuli. Kung kita maghalad maigsuon, kinahanglan nga dunay atong patyon. Hallelujah, tungod sa halad. So, mangutana ko nato unsa may atong gipatay karon maigsuon aron do natay halad. Unsa may ato maigsuong giguba sa atong kaugalingon aron dunay halad. Unsa may ato maigsuong gipuli nga bililhong butang maigsuon aron dunay halad. Unsa may nawala kanato maigsuon aron dunay halad. Alright. So baliko nako kanunay maigsuon ang sacrifice is a part of God and man's relationship. Parte gid na. So dili gid ka pwede nga do na mong relasyon sa Dios nga wa kay pagahimuon nga halad. Amen ba? Hallelujah. Dili pwede maigsuon. Do nagibili. Do nagibili ang ato maigsuong pagsunod sa Ginoo. Alright. Sa tingon sa Bible, dili ka akong tinun-an kung dili ka makadinay sa imong kaugalingon. Di nimo dumilian ang imong kaugalingon. Ang imong kaugalingon dunay gusto. Ang imong kaugalingon dunay craving sa soul maigsuon. Dunay siya singgit nga gusto niya nga imong sundon pero sa halad maigsuon andam ka nga dili nimo paminaw ng imong kaugalingon or patyo nimo ang imong kaugalingong craving, ang imong lust for the sake of sacrifice. All right. Kang Abel ug kang Cain maigsuon, si Abel naghimo siya sacrifice nga gidawat sa Dios ang iya maigsoong halad diha sa Ginoo. Sa wa pagayod ang bisan unsang paagi sa paghalad maigsuon diha na ang halaran. I mean, ang unang yung paagi sa pagsimba o ang unang paagi sa pagpakita maigsuon o paghigugma, relasyon sa Dios, mao gayud ang paghalad. Mao nga si Abel maigsuon naghimo siya halad sa Dios. Ug ang iyang halad maigsuon mao nga sa akong gisulti kadtong iyang pinili bililhon gid kaayo nga karnero. Ug unya kini maigsuon gidawat sa Dios. Kang Cain maigsuon naghalad pud siya pero ang problema sa iyang halad wala dawat sa Ginoo. Halad siya og tambok nga gulayon. Presko nga mga gulay maigsuon. Alright. Pero wala madawat ang iyang halad. Ingon sa Biblia, ang aso sa iyang halad may kamang sa yuta. But pasabot, wala misulbo ngadto sa langit. Kaya ang ilhanan maigsuon nga gidawat o gikahimutan sa Dios ang halad, mao ang aso. Mao na sa pare doon ay ilang insinso nga kumuat mo otbo mo taas ang aso maigsoon, meaning ang Dios nagdawat sa halad apan kung ang aso mukamang lang sa yuta nagpasabot nga gidumilian sa Dios ang halad. Kang Cain maigsoon ingon sa Biblia kanap lang sa yuta ang aso, wala madawat maigsoon, dili kibali ang issue dinhi sa halad maigsoon is acceptability. Acceptability. Kana bang madinawaton kahimutan nga halad. Pwede man ka mohalad bisan unsa. Ang pangutana,
Gidawat ba sa Dios ang imong halad? Daghan kaayo dagta. Mga Katoliko naghalad sila. Alright. Doon na paggani kasaysayan ambot kung unsa ka tinuod nga sa unang panahon maghalad sila maigsuon og mga kinabuhi gyud. Kinabuhi sa mga bata, kinabuhi sa mga babae, kanang ilang mga madri-madri maigsuon usahay, kabahin sa halad. Mao na maigsuon, itugyan ang kinabuhi maigsuon. Itugyan ang panahon. Mauna maigsuon ang paagi sa halad. Pero ang pangutana, ang tanan naghalad, daghang naghalad, mga simbahan naghalad. Ang pangutana, ang issue maigsuon dili sa value sa halad. Ang issue maigsuon kung gidawat ba sa Dios ang halad. Amen. Amen ba maigsuon? Alright. Sa atong kinabuhi, sige ta simba, sige ta alagad sa Ginoo. Pagutan-o nato ato kaugalingon. Ang Ginoo ba nagdawat sa atong halad? Acceptable ba sa Dios ang atong mga sacrifice diha kaniya? Alright. So ato nakita maigsuon nga nadawat ang sakripisyo ni Abel. Ang hinungdan maigsuon tungod kay ang sacrifice ni Abel maigsuon was a bloody sacrifice. Bloody sacrifice. Dugoon maigsuon. Dunay kinabuhi nga nalambigit sa iyang sacrifice. Alright. Dunay namatay maigsuon nga kinabuhi sa iyang sakripisyo. Dunay gibaylo nga kinabuhi maigsuon in place sa iyang sacrifice. So usahay, mag-sacrifice ta maigsuon pero walay bili. Mag-sacrifice ta maigsuon nga dili dugoon. Mura lang nag-sacrifice ta misug dahon sa mga tanom nga walay dugo maigsuon, walay kinabuhi. Apan si Abel maigsuon gipakita sa Biblia nga si Abel nagsakripisyo sa tinuod nga dugoon nga sakripisyo. Si Abraham maigsuon nagtuman siya, gisugot niya ang sugo sa Dios sa paghalad, sacrifice. O sa tanang sacrifice nga naghimo maigsuon, si Abraham mooy naghimo og pinaka murag makalimbawt nga balhibo maigsuong halad. Dili sayon kay ang gipangayo sa Dios nga halad maigsuon nga iyang himuon mao ang kinabuhi ang iyang anak. Sa dihang nag-ingon ang Dios, ihalad ka nako si Isaac. Nahibalo maigsuon si Abraham nga ang kahulugan sa halad dugoon. Ang kahulugan sa halad kinahanglan mamatay o dunay mamatay. Sa pag-ingon sa Dios nga ihalad ka nako si Isaac, nasayod siya nga sa iyang kaugalingong kamot maigsuon iyang patyon siya mismo maoy mo patay sa iyang kaugalingong anak aron ihalad ngadto sa Dios. Nagtuo ko nga wa nay mas bililhon pa maigsuon nga butang sa kinabuhi ni Abraham gawas maigsuon sa iyang anak nga si Isaac. Si Abraham gisaaran sa Dios nga mamahimong amahan sa mga nasod. Si Abraham saaran sa Dios nga iyahang mga kaliwatan sama sa bituon sa langit, sama sa balas sa baybayon. Pero niining tungura maigsuon nagunahuna siya nga siya nakahimo og usa lang ka anak maigsuon. Dili paigo katong saad sa Dios nga nag-ingon sa magbituon sa langit, sa magbalas sa baybayon. Murag sa iyang hunahuna ang Dios naghatag, ang Dios nagbawi. Di ba kita usahay mo ingon ta, ang Dios naghatag, ang Dios nagbawi. Dili ba maigsoon? Mao na atong konsepto, mao na atong hunahuna. Pero dili maigsoon, sayop na kung ang Dios mohatag dili niya bawion. Hinunoa dungaga niya ang iyang ihatag maigsoon. Hallelujah. Dili siya maghatag ug unya iyang kuhaon pagbalik ang iyang gihatag kanato maigsoon. Mao nang si Abraham ingon sa Biblia, miingon ang Dios kaniya ihatag kanako si Isaac ingon nga halad. All right.
So, ang hunahuna ni Abraham maigsuon nga ang katapusan sa kinabuhi ni Isaac anaa sa halaran. Diha sa halaran maigsuon ang katapusang adlaw sa kinabuhi ni Isaac. Apan ang iyaha maigsuong pagtuman, pag-obey sa Dios maigsuon, maoy sinugdanan sa kadagaya o pagtuman sa saad sa Dios maigsuon ngadto kaniya. Hallelujah. So iyang giandam ang tanan. Iya maigsuong gidala si Isaac ngadto sa bukid ug unya giandam niya ang tanan aron nga iyahan ng patyon maigsuon si Isaac alang sa Dios. Patyon si Isaac alang sa Dios. Karong hapon makahimo ka mo patay ni Isaac ninyo alang sa Dios. Mangutan ako nato may kung doon natay Isaac sa atong kinabuhi, makahimo ka maigsuon sa pagpatay sa imong Isaac para sa Dios karong hapon. Ako dili makatubag para ninyo. Kamo rin makatubag para ninyo. Ako ra say makatubag para kanako. Paniining kahaponon maigsuon ang pagsulay sa halad ni Abraham maigsuon sa iyahang paghalad sa Dios sa magihapong pagsulay, test, dili pagsulay, test maigsuon. Pagsulay, pagkita maigsoon, paghibalo kung unsang matang sa halad maigsoon ang naa kita. So sa last moment maigsoon sa halad nagkuha maigsoon og kutsilyo si Abraham unya iya nagyong hansakan maigsoon ang liog tingali ni Isaac kay dinhi man dapita kana ganing kana matig balsamar nang kusog ang dugo anhiman diri ditso. So iya nang gi hana maigsoong hansak unya dihay kusog yun maigsuon nga nabati sa anghel sa diha nga iya maigsuon untang dunggabo na si Isaac aron ihalad sa Dios. Gipugnan siya sa anghel sa Ginoo. Unya nag-ingon ang anghel, "Now I know that you fear the Lord." Karon nahibalo ko Abraham nga ikaw mahadlokon sa Dios. Karon nahibalo ko Abraham nga ikaw matinumanon sa Dios. Karon nahibalo ko Abraham nga ikaw matinud-anon nga maghalad sa Dios. Amen. Hallelujah. So kada usa nato dunay ato maigsong bukid sa paghalad. Moabot ang panahon nga tingali bag-o pa kang Kristohanon o baka dugay-dugay ng Kristohanon pero wa pa ka maka-experience maigsoon og bukid sa paghalad. Kada usa nato moabot ang napita. Kada usa ka nato maigsoon madunggan nato nga ang Ginoo maingon ihalad kanako si Isaac. Ihalad kanako ang labing hamili nga butang nga naa sa imong kinabuhi. Ihalad kanako si Isaac. So andamo nato ang atong kaugalingon maigsoon. Kay ang Ginoo magsulay sa atong kinabuhing Kristohanon, magsulay sa atong paghalad o sa diha nga makita sa Dios nga kita matinud-anon nga magtuman maigsuon kaniya in spite sa ato maigsuong pagpanugyan sa bisan unsang hamiling butang sa kinabuhi. Balikon ako, ang Dios dili Dios nga mokuha. Ang Dios dili Dios nga mobawi. Kung gihatag sa Dios maigsuon si Isaac kang Abraham, kini ipadayon niya maigsuon sa paghatag. Amen. Hallelujah. So, ang sacrifice maigsuon sa Levitical system, sa panahon maigsuon sa daang tugon, doon ay gitawag nilang burnt offering. Kanang sinunog nga halad. Sinunog nga halad. Makita na sa Leviticus Kapitulo 1, kung imong basahon, the whole chapter 1 and also of chapter 6.
Kapitulo 6 maigsoon sa Leviticus. O kining halad maigsoon sa burnt offering voluntary. So ikaw gud mismo maigsoon maoy maghalad niini. O kining burnt offering maigsoon signifies a complete surrender. Alright. Nag-signify kini maigsoon nga hingpit ang imong pagtugyan. But pasabot kung imong ibutang ang halad sinunog sa halaran maigsoon, walay usa ka bahin sa lawas maigsoon sa imong gihalad sinunog nga mabilin. Ang tanan gayud maugdaw, ang tanan gayud maaboh. Mura nagkanang cremation. Kanaganing mamatay unya isod maigsoon ngadto sa kayo. Maugdaw ang tanan maigsoon, maabuh ang tanan. Alright. Buti pasabot maigsoon nga wala na'y mabilin sa unod. Hello. Nato bang kinabuhi maigsoon sa unod na abo na? O murag ang pikas rin abo, ang pikas maigsoon na pawa pamasunog. Nagdiira ba na masunog ang mahitabo? Manimaho na, mubaho na siya maigsoon. Kaya wa man na masunog, kinahanglan na maut-ut gyud maigsoon. Masunog gyud na. Okay. Sa kinabuhi nato dunay mga Kristohanon nga katunga ray na sunog. Naapay mga bahin sa kinabuhi maigsoon nga wa pagayud maugdaw, wa pagayud masunog maigsoon. Kulang pa diha maigsoon sa halaran. Wa pagyud kompleto maigsoon ang pagkautot. Walay complete surrender sa Dios. Walay complete maigsoon nga devotion sa Dios and a complete commitment sa Dios. So dili pagyud hingpit maigsoon ang surrender, dili pa hingpit ang devotion, di pa hingpit ang commitment maigsoon. Alright. So mao na maigsoon ang usa ka offering or halad maigsoon sa Old Testament. Hallelujah. O ang halad pud maigsoon mao ang paghatag og gasa ngadto sa Dios. Sa mag-atong gihatag maigsoon ang atong kinabuhi balik sa Dios. Ingon nga atong gasa. Amen. Balik nato sa Ginoo ang atong kinabuhi ingon nga gasa. Mura bagkatong si Isaac na gihatag sa Dios unya gibalik pud ngadto sa Dios. Kanang bata magdedikat ta og bata unsay gana na sa Bisaya maghalad. Maghalad tag bata, dedication. Unya sa paghalad maigsoon sa mag-atong giuli pagbalik sa Ginoo. Sa Dios ang bata nga atong ihalad. So giving back or bringing gift to God nga atong halad maigsoon. So atong gibalik maigsoon sa giver ang atong kinabuhi. Gihatag nato maigsoon sa Dios nga maghahatag maigsoon sa atong kinabuhi. Mao ni ang sacrifice maigsoon. Gihatag nato sa Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta. Gihatag nato sa Dios nga naghimo sa mga bituon, sa mga tanang butang maigsoon sa kalangitan, bisan pa ang mga butang nga wa madayag sa kalibutan. Salmo Kapitulo 24, versikulo 1, the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and those who dwell therein. Ang tanang butang iya sa Ginoo. Ang tanan maigsoon iya sa Dios nga tungod ni ana pwede ta makahalad sa atong kaugalingon sa Ginoo. Nga maoy nagahimo sa tanang butang. 1 Corinthians 6:19, you are not of your own. Dili ka sa imong kaugalingon, dili ikaw tag-iya sa imong kaugalingon. You were bought with a price. Gibayran ka sa usa ka bili. So dili ikaw tag-iya sa imong kaugalingon. Ingon si Paul, yes, I live,
Yet nevertheless, ingon siya, it is Christ who lives and dwells in me. Oo, ingon siya, buhi ko, pero si Kristo mao ang ania kanako. Praise the Lord. Og mao nga kinahanglan nga kita gayod ang Dios na kinahanglan maigsuon og butang sa atong kinabuhi nga atong ihatag kaniya. Ingon nga sukli, ingon maigsuon nga halad, gift maigsuon. Unsay pinakadako nga halad nga atong mahatag sa Dios? Labaw kay sa bulak, labaw kay sa atong offering, labaw kay sa atong pagsimba, labaw kay sa bisan unsa maigsuon sa kinabuhi. Ang atong pinakadako nga mahatag sa Dios mao ang atong lawas. I beseech you, brothers, by the mercies of God, that you present your bodies, inyong lawas, kamot, huna-huna, alright, lawas, tiil, tanan maigsoon, present your body as a living sacrifice. Amen. Ang atong kinabuhi, maigsoon, unta, patay na sa kalibutan, buhi diha sa Dios. Patay na sa buhat sa kalibutan na panbuhi maigsuon alang sa kalipay kahimayaan sa Dios. Atong pagpili maigsuon ang pagtransform sa atong kinabuhi. Ato maigsuon nga kabubuton ang pag-usab sa atong huna-huna maigsuon. Ingon sa Bible, be ye transformed. Hallelujah. Muna nga karong gabi ang ato bang kasing-kasing iya sa Dios. Ang ato bang kasing-kasing gipanag-iyahan sa Dios. O dili lang ang atong kasing-kasing kundi ang tibuok ganiya sa atong kinabuhi. Doon natay time ang ato bang mga oras gipanag-iyahan ba sa Dios. Doon natay maigsuoy gifts, doon natay talents maigsuon. Ang ato bang matalinto gipanag-iyahan ba sa Dios. Ato bang gihatag sa Dios? Ato bang i-sacrifice sa Dios ang atong mga talents? Hallelujah. Unya, bisan pa maigsuon ang atong mga treasures, bahandi, ato maigsuon nga gihalad, gihapon diha sa Dios. Panahon sa offering, mauna maigsuon ang atong halad, ang atong mga pesos, ang atong tithes, ang atong offerings, maigsuon, mauna expression sa ato maigsuong offering, sa ato maigsuong halad, sacrifice diha sa Dios. A living sacrifice. To be a living sacrifice, you must first die. Aron makahimo ka maigsuon og buhing halad, kinahanglan una sa tanan, mamatay ka. Amen? Mamatay ta sa unod. Mamatay ta maigsuon. Sama sa akong gisulti ganiha sa Levitical system of sacrifice nga kinahanglan una sa tanan, ihawon usa, patyon usa ang mananap. Hallelujah. In order to be sacrificed. Dili mahimong sacrifice ang mananap kung dili usa patyon maigsuon. Mao nay atong himuon pud sa atong kaugalingon. Ang kamatayon maigsuon meaning to put yourself to death. All right. Ato ibutang ang atong kaugalingon maigsuon diha sa kamatayon, sa atong pagbulutan, sa ato maigsuon kaugalingong garbo, sa atong sala, patyo nato maigsuon diha sa sud nato. Unsa gani na sa baptism, panahon sa bautismo, dalhon ta sa sapa o dalhon ta sa dagat, iunlod ta. Ngano man maigsuon? Nganong iunlod ta? Unsa man ang significance? Nganong dalhon mas nganong dili man parehas katolikong buan nagtubig? Nganong kinahanglan gyud maigsuon iunlod sa tubig? Ngay kini maoy simbolo sa unsa? Sa paglubong. Amen? Simbolo kani sa paglubong sa atong daang pagkatao. Before tagilubong maigsoon una sa tanan kinahanglan nga unsa? Mapatay ta.
Dili pwede maigsoon ilubong nimo ang buhi. Kinahanglan una mapatay. Ay ha ilubong maigsoon. And so ingon sa Romans maigsoon nga wa mo mahibalo nga kitang tanan nga namatay diha kang Kristo, gilubong usab uban kaniya. Unya kung kita gilubong uban kaniya sa iyang kamatayon, ingon sa Biblia, mabanhaw kita sa bag-ong kinabuhi. Pagpakan daw natin Ginoo maigsoon. Hallelujah. So, sa baptism maigsoon, sa atong bautismo, kita tanan dinhi na bautismohan naman. Sa atong bautismo maigsoon, kita nag-signify nga kita namatay na sa sala. Amen? Nagpailat nga kita patay na sa sala. Dili lang kay patay na sa sala, gilubong kita. Ug unya karon nakabaton kita bag-ong kinabuhi. Amen. Kung patay ka na sa kalibutan, di ka na maigsoon madala sa bit sa kalibutan. Di ka na madala maigsoon sa tinagubtob sa mga naa si kisa tong kanta tumilabay gabi. Jisa, among kwarto may sumpiting kusuga yun kay wa may sangga abot yun dito sa kwarto. Kanta si Sargosa. Mabana ka kung kaya. Pero wa gyud ko malingla. Dili tungod kay di man ko ganahan pero wa na magud na maigsoon. Dili na mo respond ang akong kinabuhi maigsoon ana. Kay patay na ta sa sala. Patay na ta sa kalibutan. Amen. Ugma na si Bambo. Mailhan na naman ako kisa itong patay. O kisa itong buhi. Da kong ispay dito ugma. Alright. Doon na niya bagong values maigsoon sa atong kasing-kasing. Kung gihalad na ang imong kinabuhi diha sa Dios, kung patay ka na maigsoon sa imong kaugalingon, kung patay ka na sa kalibutan, kung patay ka na sa sala, maigsoon, doon ay bagong value or values, values sa kinabuhi, maigsoon, bili. Alright. And that is the affections. Imo maigsoong kalipay, imong affection, imo maisog kagana. Ang atong affections, ang atong interest maigsoon are on things above, on things in heaven. Mga espirituhanong butang, langitnong butang. Hallelujah. Not on things of the earth. Amen. Colossians chapter 3 verse 2. And set your minds and keep them set on what is above. Set your minds, setting your minds on things which are above. Kanang mag-set kag radyo, maigsoon doon ay frequency. Sabot mo sa frequency, kana ganing 99.9. Alright. Unya, imong i-adjust ang radyo. Ibutang gani nimo na sa duha ka istasyon, ibutang nimo sa tunga, mag-ilog ng frequency. Karat-karat ang pikas, karat-karat. Way klaro, kay gano'n man, wa nimo ma-set sa hustong frequency. Nag-ilog ang duha ka istasyon. Ubang mga Kristohanon, ang ilang setting maigsoon, naas tunga-tunga, tunga sa kalibutan, tunga po sa langit. Maunang karat-karat, dili kaayo maklaro ang pagpangalagad, dili kaayo maklaro ang ilang maigsoong pag-alagad sa Dios.
Kay wa maset maigsoon sa hustong frequency ang ilang huna-huna. So i-adjust. Kung mura ganahan pagi ka mo adto sa boulevard karong ugba sa gabi, karong gabi ganahan pagi ka maigsoon. Murag wa mahustong setting nimo. Wa mahustong plastada sa setting. Frequency nimo wa mamao. So ingon sa Bible, set your minds. Sige, setting. Set your minds. Keep them set on what is above, not on things that are on the earth. Iset ang imong mind. Amen. Hallelujah. Be like Paul in Galatians 2:20. He said, I am crucified with Christ. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God. Siya, gilansang ako uban ni Kristo. Bisan pa ni ana, ako nabuhi. Apan ingon siya, dili ako ang nabuhi. Si Kristo ang buhi sa sulod ako. Amen. Adto kag concert ni Bambo og mas gabi, gidani mo si Jesus sa concert. Oh. Mamanig ingon din Christ lives in me. Amen. Bisan asa ka mo ato, gidaladala nimo si Kristo. Christ lives in you. Mamista ka? Angin nimo si Kristo pamista. Oh. Bisan asa ka mo ato, gawas kung wala kay Kristo sa imong kasing-kasing, okay lang. Pero kay naa naman kay Kristo. Ngunit ingon sa Biblia, ang akong kinabuhi karon nga akong gikinabuhi sa unod, ingon siya, ako nang gikinabuhi by faith in Christ Jesus, in the Son of God. Hallelujah. And so, balik ko nako. Kining lawas nga atong gikinabuhi karon, dili na ni ato. Ang kinabuhi nga atong gikinabuhi, ang lawas nga atong gikinabuhi karon, dili na ni ato. Gipalit na ni sa bili. And this body belongs to God. Iyan sa Diyos. Amen. Iyan sa Diyos. So I plead you, I beseech you, ingon sa Bible, be not conformed to this world. Pagpaka natong pulong sa Diyos.